Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of the Father. Amen, amen. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Create in me a clean heart. Create in me a clean heart. Have mercy on me, Lord, in your compassion. Remove my sin, wash me from my guilt. Sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaagan ninyo. Atong inulusolan ang atong mga sala, alumahimong itang andam sa paghalad sa Santos nga Misa. Ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugiran ko. Sayo ka man, nga
kining alaw, isalig lamang sa kaayo, kaayo mo. Kaluyan nyo na, o Ginoo, ang tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan, nga akong gipaabot, ipakalaog mo. Kaloyan unta kita sa Dios, magagawom sa tanan, o pasayloon sa ato mga sala. Dadong ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios, dito sa kahitasan. Magampo kita, Dios katunhay ug makagawom sa tanan, imong ipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog, ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami sa imo nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangaman ining daghang mga santos. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sang gipadayag. Unya nakita ko ang laing hangel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios ug gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipadi ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Ug gisuginlan ako nga napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan ug kapatan gikan sa tanang banay sa Israel.
Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarug sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon. Ang atong Dios kaluwasan nagagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug mingon, Amen. Ang pagdayeg, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining maong tawhana nga nagbistig puti, ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya. Sir, nasayod ka kinsa? Kinsa sila? Apan ako wala. Ug mingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya, kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siya panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, ang nangita sa nawong sa Dios niyako. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma, samahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini, giisip kitang mga anak sa Dios, o kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato, mao nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbato ni ining paglauma, diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, ito nga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya, mialirong kaniya ang iya mga tinun-an ug gitudloan niya sila nining mosunod. Bulahan ang maila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon. Kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapautusanon, kay makadawat sila sa gisaan niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang maningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilahang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dako'y amigo may isonsa nang nakakita ko sa iyahang painting nga Last Supper nga unique kaayo. Si Kristo niya, dili ka itong mga traditional mga Last Supper nga makita nimo itong mga 12 ka apostoles. Ang mga character sa iyahang Last Supper, mga bata nga marag mga street children. So nalalay ko niya, ako siyang gihangyo nga. Iya kong buhatan og usasa. So iyan ang napadala itong isang semana. Nindot kaayod ang resulta sa iyahang painting. So, ni-admire ka, ni-appreciate kang maayo sa iyahang trabaho. Apan, mas nag-admire ko og maayo sa trabaho, sa artist. Diba? So, karong adlaw mga igsoon, atong ipasidunggan ang mga santos. Kini mga santos, mao ni ang masterpiece sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo mao ang artist. Siya ang naghimo sa mga santos aron sila mahimong santos. Kaya kinsa man gulay nakapasantos nila, pero ang simbahan pandi kay ang simbahan mo declare man gyud sa katawo nga saint, diba? Moagi og proseso i-beatify ayong i-canonize kay mao na proseso. Pero nasayod ta mga igsuon nga minilyon ka mga tao nga mga santos nga wala ba gyud na ma-recognize sa simbahan. Kay kamahal ba po nang maghimo kamahal ba ko nang maghimo kag santos, mag-declare kag santos tungod kay kakuti kayo sa proseso. Daghang kayo mga studies, mga pagabuhaton antes ang usa ka tawo ideklara nga siya santos. Apan akong palikon, atong gipasidunggan ang mga santos karong adlaw. Kung atong gipasidunggan ang mga santos karong adlaw, mas gipasidunggan nato ang Ginoo nga mao ang naghimo kanila nga santos. Di biya ta masantos kung wala ang grasya sa Dios. Na katuo ta nga masantos ta kung walay grasya sa Ginoo. Kabalo ba nga ng Ginoo kung sa taon ta kakulang, kung sa takahuyang sa atong pagkatao. Bisag unsaon na itong paningkamot, kung dili kini siya. Diba? O, tanawan na nga ito ang mga unang santos sa Pilipinas, si Lorenzo ug si Kuan. Si Pedro Calungsod. O, ngano na santos mo sila? Okay,
Mas kinsa may naghatag nila og kaisog aron sila magpakamatay tungod silang pagtuo ang ilaharang kaugalingon nga abilidad dili biya. Ang nakapasantos nila tungod kay gitagaan sila grasya sa Dios nga sila magmaisugon sa pagpakamatay tungod sa ilang pagtuo. Kung sila ra, kung kita na maigso, manalagan na biya ta. Manalaw mang yuta sa itong pagkatawhalan, manalagan, manalaw, manago yuta. Tinuod yun ang pagkasulti sa itong pagkatawhanon kay mga hadlok ramang yuta. Kung wala ang grasya sa Diyos, na, dalangan ta, magpakamatay ta sa itong pagtuo. Ang early Christian communities mga igsoon sa, mao sila gideklarar una nga mga santos, mga martir. Ang una na itong mga santos, ang katong mga tao nga nagpabuhagay silang dugo tungkol sa ilang pagtuo kang Kristo. Maunay gipasidunggan sa simbahan kaniadto. Pero later on, gibroaden nila ang ilahang pagpasinung sa mga tao. So kini mga santos maigsoon wala bigyan nato ni gipakaginoo. Ato bagning gipakaginoo ni mga santos, lisimba ba ang mga santos? Kay usahay ko pangutana ko ng mga tao, kasimba batag santos? Oo, padre, human, most mga born again. Lahat ang awa, kani mga Katoliko, kasimba yung santos. Manahag atong simbahon ng santos, dili man na sila ginoo. Wala magalit ang musimba ni Mama Mary, ato ba na siyang gisimba? Wala beta magsimba na niya, kaya dili man na sa Diyosa. Kinsa may atong gisimba, kanay ang gikugos, kay mao man na ang Dios, mo na atong maluluwas. Ang mga santos ato lang gitawag sa English og veneration. We do not worship the saints, we venerate them. We only worship God because worship is proper to God. Veneration is proper to the saints. Mao na pagklaro may iso kay dapat ubang wala yung kasabot ani gyud. Diba? So, kita mga Katoliko daghan ta kay mga santos. Ngano man? Kay daghan biya putang mga buutan nga mga kauban. Diba? Kana ubang mga reliyon wala sila santos, wala pa duwa sila mga buutan membro, wala lang sila mga buutan sakop. Diba? Kaya kamo nga nung mo daghang santos, siyempre, kaya daghang mga buutan o tarong nga mga Katoliko pod. So nga atong ipasidunggan karon ang atong mga igsuon, mga kauban sa to ang pagtuo, nga tuan na dito sa taas. Mao ni gitawag sa simbahan ang madaugon nga membro sa atong simbahan. The Triumphant Church. Karong adlaw mi so karong buntaga. Kita nakigiusa kanila. O sila usab nakigiusa kanato. Ang sakop sa simbahang Katoliko, gilangkuban dili lamang sa mga tao nga niya sa kalibutan nga buhi pa, apan nga to ang mga kauban, ang mga membro sa atong simbahan, nga wala na dinhi, kanang gitawag na itong mga santos. Kabahin gihapon sila sa atong kinabuhi, sa atong pagtuo. Mabita mga igsoon, nga kamo na abiagon mo'y paboritong santos. Matag-usa nato na tayo gidibusyonan nga santos. Og nindot biya po ato ang feeling nga kita makakunik sa mga santos nga ato ang gidibusyonan. Ako lang maigsoon sa sultihan tamo sa, isang wala pa to masanto si Pope John Paul II. Abot lang, di ko kasabot sa akong gibati. Basta kay murag na agay connection. Basta lagi makakita ko ng picture ni Saint John Paul II. Na ay something diri sa akong kailanman nga makakonek niya. Kaya sa pagkatinuod, kaduha mo daw ko niya makakita. Kunya, akong first good na ko nga kasi natian niya nga nakakita ko niya, di maguna ko po di man po na ako yun, mahupit, ma-describe ang akong gibati. Kanindot yung guys, nakakita kong John Paul. So until now, kini siya mo
akong inspiration. Kaya mga santos, unsa may papel sa mga santos to inspire us how we should live our Christian life. Na, kung dili na ma-inspire, kung dili na madasig, nga ato pong sundon ang ilahang kinabuhi, na walay papel ang santos sa ato ang kinabuhi. Kaya mauman ay papel sa santos sa kinabuhi natong mga Katoliko, mga Kristiyano, nga dapat ang mga santos nga atong idebosyonan, magdasig ka nato nga kita maninguha usab. Kamot po ta mga igsuon po tao nga makapuyo og matuod nga Kristohanong kinabuhi. Kay sila ilaha mong gining ipaningkamutan. Ang mga santos pareha namang pananato. Ang mga santos naninguha mo po tao niya ilaha pong mabuntog, maasdang na ilahang pagkatawhanon. Kay mga tao naman na sila pareha nato. Dili mo po na sila 100% nga mga maayo, perfect. Sa tinud alay pagkasulti, kala sila gastagol po na sila, gastagol na silang human weakness. Yung tanawa si St. Francis, kung tintalo na gani siya, magaligid-ligid o katong tunukon. Alali mga santos. O, kita, ninguha po ta na ato pong mabatukan na atong tawahanon nga kahuyan kay naaramang gina na ato. Nawala ba unang atong tawahanon kahuyan nga part man sa ato ang pagkatawahanon? Maumangganay na nga ninguha gitag maayo nga atong ma-overcome ng atong pagkatawahanon. So, ang mga santos inspiration, modelo, sumbanan, alang kanatong mga Katoliko. Wala nato sila gisimba. Tungod kay dili man sila Ginoo. Ado lang silang ihatagan sa taas nga pagrespeto o pagpasidungog kay sila naglarawan man sa kinabuhi sa atong Ginoo. Nadiha sa atong pagsudong sa ilang kinabuhi, masudong usab nato ang larawan ni Kristo. Diha sa ilahang pagpaningkamot o pagpaninguha nga makapuyo og kinabuhi nga buotan. Karong adlaw mga igsoon, kita usab gipahinumduman nga kitang tanan gitawag sa pagkasantos, sa pagkabulahan. Kay mao man siya ang universal call natong tanan. Dili lang kini siya tawag sa pipila, sa mga pari, mga reliyoso, kundi tawag kini sa tanan nga mga binuniyagan nga kita makapuyo og balaan nga kinabuhi. Ug sa tinud-anay lang pagkasulti mga igsoon, ay makapuyo lamang kita og balaan nga kinabuhi. Kung kita mupili, mo decide sa pagbuhat ug unsay maayo ug unsay matarong matang adlaw. Para nako, to become a saint is to choose to do what is right and what is good. Ug diha sa itong pagpili sa pagbuhat ug maayo ug matarong, maghangyo kita sa Ginoo, Lord, help me. Help me, Lord, that I can choose what is right and what is good. Kay kalisod nga mga igsuon ko magasalig lang tas tong kaugalingong katakos, kabalo man gyud ta, ngali gyud ta anak kahimo. Kabalo man gyud ta. Nita, Lord, tabangi taon po ko, Lord, that I can choose to live a whole life. Lord, tabangin taon po ko, Lord, na makapili ko sa pagpugong sa akong kaugalingon. That I can choose to restrain myself. Akong pugnan ang akong kaugalingon. O dili ko kapugong ni ana kung wala ko ubani sa grasya sa Ginoo. Tabangi ko, Ginoo, nga ako makapili, nga ako mahimong mapaubsanon
Help me to choose to be humble rather than to become proud. Help me, Lord, that I can let go of my own and rotten self. Tabangi ako, Ginoo, nga akong matalikdan ang akong daotang dunot nga kinaiya ug batasan. Kay dili jud ko katalikod sa ako ang dunot ug daotang batasan. Kung magasalig lang ko sa ako ang tawhalon nga katakos. I know how weak I am. And this is the reason why we always rely on God's help and grace. Lord, tabangi ko nga akong masulod ang kinaiya ug batasan ni Kristo. To put on the character of Christ in me calls for a decision and a choice. Kung gusto ko nga akong masuluban ang ako ang kinabuhi sa kinaiya o batasan ni Kristo, kinahanglan usab akong mo-decide, mo-pili, nga ako ang sundon ang akong Ginoo sa iyahang pagkamaluluyon, sa iyahang pagkamapaubsanon, sa iyahang pagkamapasayloon. This is what it means to become a saint. Kita tanan mga igsuon, anaa pa kita sa proseso na kita mahisama ni Kristo. Ako, I am still in the process to become a little bit like Jesus. Kamu, kitang tanan, anaa pa kita sa proseso nga mahisama kang Kristo. Kung nasayod ta, nga kining proseso nga akong gihisgutan, dili na itaw ni siya masayod. Kalisod niya because it calls for dying. Pagpakamatay sa ato ang dautan, dunot, ug daan nga kakaugalingon. Aron adunay mahitabo nga pagbako sa ato ang kinabuhi. Palihog manindong. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hiusahon ta ang atong mga pag-ampo ngadto sa mga pag-ampo sa tanang mga santo sa langit, alang sa mga panginahanglan sa tanang katawhan ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan sa bagang panon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak, ngadto sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang tawo nga maayog kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi, o sa tiunay nga kalinaw, tungod sa dugo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkaninlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katiningban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalapuson unta ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom
isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ibayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Nga ang tanan nga nangamatay, diha sa pagtuo, makadangat na sa langit ng puloy-anan, aron dito magsudong sila sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Amahan sa kasantos ug grasya, gihalad namo ang among mga pangaliupo, uban sa mga pag-ampo ni Maria ug sa tanang mga santos. Masaligon sa imong kaluoy nga imuhang gipadayag diha sa kinabuhi sa mga santos. Himo ang kaming takos sa pagdawat sa imong mga grasya, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagawom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alas pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Kahimuti Ginoo kining mga gasa nga mong gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos, o gitugod nga silang among gituhuan nga na sa dili kaduha ang kinabuhi nga way katapusan, magatagad usab unta sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga bahan, Diyos nga tunhay o makagawom sa tanan, angay o matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa talang dapit. Kay mo kaming gitugutan karong adlaw, pagpasidungog sa imong syudad, nga among inahan. Ang langit ng Jerusalem,
diin ang hugpong sa among mga kaigsunan nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong nining maong syudad, nagalagsi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon nining halangdon nga mga sakop sa simbahan. Ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang sa panag-ingnan alang sa among kahuyang. Busa uban sa mga panon sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa pagdaig sa pagingon. Ginoong Diyos, nagno ang langit ug butas sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. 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 Santos ikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu, aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kiyalang kadamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa mga tinud-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, ug mihatag ngadto sa mga tinud-an ug mingon, dawata kini, ug pag-inom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, alang kaninyo, ug alang sa talang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa talang mga pare. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay. Sa kahilo mga igsoon, atong hinumduman ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nagauna kanato.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana sa mga apostoles ug sa dalang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagawom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, ato hiusahon na atong mapag-ambok ngadto sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gibilin sa atong manunubos. Amahan namo nga sa langit, pagdadago ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, imong pagbot, binhisayuta, mayon sa langit. Kalalo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na karong adlaw. O pasaylo kami sa mong mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami, sa kami, luwasa kami, sa dautan. Magayo kami kayo mo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon na, along tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, o may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Ginoo Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibinin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kalinaw na itong tanan, peace. Kalinaw ninyo dias gawas, peace be with you.
Maigsoon kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan, nga gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know that I sit and when I stand. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, Ginoo, ang kahipulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimo mga santos. Ug nangamuyog kami nga tungod sa imong grasya, kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan ning kananan sa mga magpapanaw nganha sa bangkiti sa puluyanang langit nun. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod alang sa oratio pirata. Maluluyon ug mapuanguron nga amahan. Aniya kami nangalyupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og nisakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuog paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makapalagana ang mga tambal aron mohunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna
nga nambugna pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampusab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanasog kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahingsog sa panglawas ug una-una. Kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit, nga unta may balik na ang ilang kahinsog, ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang ni atong nanginahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya, ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa. Mauunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak. Nga buyog hari uban kanimo, diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw ka namo ang among mga pag-ampug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman. O mahimayaon o balaang Berhin Maria. Amen. Maria, dalang pan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Palihog manindog alang sa to ang pag-responso sa mga kalag sa mga igsoon. Magampo kita. Magagahom nga Dios o kamahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on. Pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudong nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon. Aron iapil mo sila sa paghihap sa imong mga santo sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Amahan na amo, Anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, tingi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua sa kami sa kadautan. Amen. Napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ilang mga kalag ug ang mga kalag sa mga magtutuo nga nangamatay, pinaagi sa kaluoy sa Dios, o pahulay unta sa kalinaw. Amen. Amen.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kani. Panalaginan kamo sa Dios sa makagawom sa tanan. Ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalal ng santos nga misa, dalo nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maigsuon, mayong buntag na tong tanan. Viva sa tanang mga santos. Viva! Todos los Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham, ora pro nobis, Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis, Sancte Iosef, ora pro nobis, omnes sancte patriarcha et prophete, ora pro nobis, Sancte Petri et Paule, ora pro nobis, Sancte Andrea, ora pro nobis, Sancti Ioannes et Jacobe, ora pro nobis,
Sancte Thomas, Sancti Philippe et Jacobe, Sancte Bartolomeo, Sancte Luca, Sancte Barnaba, Omnes Sancte Apostoli, Sancte Marce, Santa Maria Magdalena, Omnes Sancti Discipuli Domini, Sancte Stephane, Sancti Protomartires Romani, Sancte Ignati Antiochene, Sancte Polycarpe, Sancte Hippolyte, Sancti Justine et Apolloni, Sancte Laurentii, Sancte Tarsici, Sancte Cipriane, Sancte Sebastiane, Sancte Bonifati, Sancte Stanislae, Sancte Thomas, Sancte Ioannes et Thomas, Sancte Paule, Sancte Ioannes et Isaac, Sancte Petre, Sancte Carole, Sancte Perpetua et Felicita, Sancta Agnese, Sancta Cecilia, Sancta Eugenia, Sancta Maria, Omnes Sancti Martyres, Sancti Leo et Gregori, Sancte Ambrosi, Sancte Augustine, Sancti Basili et Gregori, Sancte Hieronime, Sancte Athanasi, Sancte Ioannes Chrysostome, Sancte Martine, Sancte Patrici, Sancti Cyrille et Methodi, Sancte Francisce,
Sancte Antoni, Sancti Benedicte et Bernarde, Sancti Francisce et Dominice, Sancte Thomas, Sancte Ignati, Sancte Francisce, Sancte Vincenti, Sancte Ioannes Maria, Sancte Filippe, Sancte Gaspar, Sancte Vincenti, Sancte Ioannes, Sancta Sabina, Sancta Marcella, Sancta Paula, Sancta Francisca, Santa Catarina, Santa Teresia Gesù, Santa Rosa, omnes sancti et sancte Dei, propitios est, libera nos Domine, ab omni malo, libera nos Domine, a morte perpetua, libera nos Domine, per incarnationem tua, libera nos Domine, per sanctam resurrectionem tua, libera nos Domine, per effusione Spiritus Sancti, libera nos Domine, Christe Filii Dei vivi, miserere nobis, qui in mundo venisti, miserere nobis, qui mortem propter nos accepisti, miserere nobis, qui a mortuis resurrexisti, miserere nobis, qui Spiritus Sancto in Apostolos misisti, miserere nobis, qui venturus es judicare vivos et mortuos, miserere nobis, o nobis pacas, te rogamus audimus, ut ecclesiam tua sancta, egere conservare generis, te rogamus audimus, ut omnes omnes ad evangelii lumen peducere generis, te rogamus audimus, Christe audimus, Christe audimus, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos, Aenos Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, Aenos Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis,
Christe audimus, Christe audimus, Christe exaudimus, Christe exaudimus, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie